Mga kapilyano, kining panahon sa Korisma, kitawag o giawhag ta sa atong simbahan sa pagduol sa Sacrament of Reconciliation, duol ta sa kumpisal. No, ang balaod sa simbahan at least once a year nga makaduol ta diha sa kumpisalanan. Pero wa magpasabot nga once a year po ka mangumpisal every time nga makakomitag sala. Muduol dayon ta sa kumpisalanan mga kapilyano. Kay mo man na ang gibili ni Kristong sakramento. Namdumi sacrament instituted by Christ to give us grace. Di ba? Nganong gitukod man ni Kristo manawang sakramento sa kumpisal tungod kay gusto sa Dios nga mapasig-uli ta batok balik ngadto sa iyang amahan. Muna mga kapilyano ang purpose na tungod sa gugma. Kaya nasayod ang Diyos humanta na bunyagan sa tiyang nabunyagan ta na pasaylo man ta sa atong sala actual and actual o kanang gitawag o original sin matanggal man na sa bunyag. Muna nga ang bunyag muna ang pagkahimo natong born again ng bunyag napapasa nga atong sala. Panasayod ang Diyos nga pwede hapon tang masipyat munang nagtukod siya og kanang gitawag og sakramento aron didto moduol ta og masiguli ang atong relasyon ngadto kaniya. Munang giingon diha sa John chapter 20 verse 21 to 23. Ingon si Kristo ngadto sa iyang unang kaparian nga ang ipasaylo kaninyo gipasaylo usab kini, ang dili niyo pasaylo o dili usab kini mapasaylo. So matud pa ni Kristo ngadto sa iyang unang simbahan ang mga apostoles, Mateo 28:18, ang tanang gahom sa langit ug yuta gihatag ngadto sa iyang simbahan, ngadto sa una niyang simbahan nga mga tinun-an mga apostoles. Muna mga kapilyano nga doon na Sacrament of Reconciliation na kay kung naatay sala mortal sin mo ditso tag sugit nito sa Dios, paminawon ba to sa Dios? Ang mga diingon nato mingon paminaw pero assuming ra kay makapilyano ngano man dias Biblia di man maminaw ang Dios sa tawo makasasala. Asa mabasa John chapter 9 verse 31, di ba? Dili maminaw ang Dios sa tawo sa niya ikaw nindritso ka sa Dios kay nakasala ka. Dios sa nimo pagkasiguro nga kanang gipasaylo ka sa Ginoo nga wa may naghatag nimo absolution, di ba? Ang pruiba na makapilyano katong sa panahon ni Job, kung imong basahon ang Job chapter 42 verse 10 to 8 to 10, dunay kanang nidritso sa Dios apan ang Dios nagsuko ngadto kay Job ang inyuhang mga kanang gitawag sala iagi ngadto kay Job kay si Job mo'y mag-offer alang kaninyo. So wala gyud gidawat sa Dios diretso, giagi kipaagi ngadto kay Job. So ingon ana usab mga kapilyano ang Sacrament of Reconciliation nga gitukod ni Kristo ngaron ato madawat ang maong grasya pagpasiguli ngadto sa atong amahan. Ang mga magsusupak moingon dayon sila diha sa Mark chapter 2 verse 7 mga kapilyano, ila din gigamit nga bersikulo nga ingon diha nga walay tawo nga makapasaylo sa sala. Pero kung tan-aw nato mga kapilyano ang konteksto sa Mark chapter 2 verse 7, dili man ni pulong ni Kristo, kundi usa ni kapulong sa mga kalaban ni Kristo. Kapansin mo, basara ko ng Mark chapter 2 verse 7, mga kalaban ni Kristo kay si Kristo nakita nila nga nagpasaylo og sala. Unya giingnan nila nga unsa man nga tao nagpasipala ni sa Dios tungod kay walay tao nga makapasaylo og sala. So kini nga pulong makapilyano, kini nga maong bersikulo, pulong ni kalaban ni Kristo. Ug mao po ni gigamit sa mga diingon nato karong pagtuo ang Marcos 2:7 nga pulong sa kalaban ni Kristo. Ang pangutana, igunsa dai sila? Kay mo ingon migamit lang po sila sa pulong sa kalaban ni Kristo nga walay tao makapasaylo og sala. Ikaduha nilang gamit makapilyano ng bersikulo diha sa Salmo 32:5, ingon diha nga si David nindritso sa Dios. Pero wala ba si David ning agi o may kumpisal sa tao sa Dios? Ning agi asa mabasa? 2 Samuel, kung imong basahan balang kasulatan makapilyano 2 Samuel chapter 12 verse 13 to 14, si David ning kumpisal misugid ngadto kay Nathan. Naadi ay wala lang gyud nila ni makiti siguro. So mo na makapilyano nga Sacrament of Reconciliation dili tungod kay nagpasaylo sila sa ilang pagkatao kay ang pari makapilyano wala mingon nga ako nagpasaylo kanimo sa ngalan sa akong pagkapari. Wala mo ana ang pari, ang gingon sa pari makapilyano ako nagpasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Di ba? So dili na makapilyano ang pari. Mingon sila nga ang pari brad makasasala man na. What may question? Ewa man magtudlo ang simbahan makapilyano nga kanang ang pari way sala makasasala na pero wa magpasabot nga di siya maka-administer di sa Sacrament of Reconciliation. Ngano man tungod kay bura-buda og kuan mga kapilyano kanang pulis nga kawatan. Ang pulis ang kawatan ngano makadakop man siya kawatan nga pulis kawatan man siya.
nakadakop siya kawatan gumikan sa otoridad nga gihatag sa gobyerno ngadto kaniya. Ang pari nga makasasala ngano maka-administer man niya sa pagpasaylog sala, dili tungod sa iyang pagkapari kun dili tungod sa otoridad ug gahom nga gihatag sa simbahan ngadto kanila nga gikan pod ni Kristo. Mo nang giingon ni Kristo sa Juan chapter 20 verse 21 to 23. Mo na mga Kapiliano nga kinahanglan nga moduol kita, o niya ingon pa ni San Pablo mga Kapiliano nga kung doon na ako'y gipasaylo, akong gipasaylo tungod ninyo atubangan ni Kristo. 2 Corinto chapter 2 verse 10. Di ba? Nya daghan ang nisugid. Matod pa niya sa Acts chapter 19 verse 18, daghan ang nisugid sa ilang binuhatan kani. So unsa man ni misugid? Ni kumpisal. Ni unsa man ni San Pablo? Pare ba ni San Pablo? Pare asa mabasa Roma 15:16. San Pablo pare. Mo na mga Kapiliano nga isugid ay ngadto sa pare. Kung imong basahon mga Kapiliano ang Ecclesiastes 5:6 nga isugid ngadto sa pari sa Dios. Ug sa Sirach chapter 4 verse 26, dili daw nato ikaulaw ang pagsugid. Di ba? Ang pari mga Kapiliano mao ang mensahero sa Dios. Mo nandito ta atong isugid ang mga sala na Sacrament of Reconciliation. Di ba? So God bless mga Kapiliano, amping kanunay nining Kwaresma mahimong tang mabungahon o mabulokon isip sa kabinunyagang Katoliko. God bless! Hello Kapiliano, maayong gabi sa inyo, no? Maayong panikay-sikay sa atong mga Kapiliano diya. Luzon, Visayas, Mindanao, o maayong gabi, maayong Miyerkules. O karong adlaw usab gisaulog ang People Power, ang IDSA. People Power mga Kapiliano nga nagsaulog sa ika-40 nga puig, no? Ganing diri sa Davao na ay dako nga panagtigom sa San Pedro dito sa San Pedro Street mga Kapiliano nga ipahigayunan sa tanan nga mga lumulupyo sa Davao, labi na sa ato ang simbahan diri sa Davao, nga nanawagan ang atong arsobispo nga magtapok dito agig pag-ampo, no? Nga mamahimo nga atong ihandumon ang IDSA kundiin anaa ang kanang power sa katawhan, ilabi na sa Santos nga Rosario mga Kapiliano. So tungod sa walay hunong nga pagrosary kanila o nagkahiusa ang katawhan, so moto nga nahimong malampuson ang kitawag og People Power. So dili na to na malimtan mga Kapiliano karong adlaw nga gisaulog sa ato ang nasod ang IDSA. So sa mga bagong tubo dili na kaayo na masabtan o dili na kaayo na nila mahatagan og importansya ng IDSA, pero sa mga buhi atong 1986, so makita na to unsa ka powerful ang panaghugpong ang katawhan nga magkahiusa, no? Pero karon durag di naman makita ang panaghiusa kay nagkotak-kotak naman ta, murag bicolor naman ang division ron, di ba? Wala na. Bisan pa sa dito sa IDSA karon sa shrine, kung imong tan-awon dito lain-laing grupo managlahi ang ilahang colors politika, no? Wa pud sila magkahiusa. Munay lisod og kanang sakit paminahon. Mga Kapiliano, atong hatagan og kanang gamay nga pagtagad kitong nangutana sa atong comment section ba. Ingon siya nga kaning Kwaresma brad, unsa man ni kaning apil ba ang dili pagkaon daw og karne sa adlaw Martes? O suway labot ang Martes mga Kapiliano. Ang giingon sa simbahan, aging disiplina sa ato ang balaod sa simbahan nga tanang Biyernes, no, sa Kwaresma likayan nato ning karne. Actually sa canon law, kung imong basahon ang 1251 sa canon law, tibuok tuig tanang Biyernes. Pero galing lang, dili siya obligatory, kung dili devotional, no? Devotional na siya, kay makaayo man po na sa itong lawas nga at least once a week, walay karne nga masulod sa atong lawas. Dako po na siya tabang mga Kapiliano. Pero ang panawagan sa simbahan, kining Kwaresma nga atong igahin matag Biyernes. So, walay Martes. Ang uban magod kay Martes daw og Biyernes. Ganong Martes man. Walay Martes, Biyernes lang ang likayan na to ang karne, no? Ang agig paghandom sa diin adlaw magong Biyernes mga Kapiliano katong gidugsak sa Kristo, namatay sa Kristo,
nga ang iyahang unod ug ang dugo, no? Grabe ang iyahang kasakit muna nga atong gihandom na maong adlaw sa kasakit ni Kristo. So importante karong Kwaresma nga ato na isa nga pamalandungan ang lawas ni Kristo og dugo nga mibuswak tungod sa iyang gugma nga ni kanato sa adlawng Biyernes. So muna nga ang adlawng Biyernes atong paningkamutan nga walay karne mga Kapiliano. Pero ang ingon simbahan kung galing makalimot man, no? Nga diha pa ka nakahinumdong nga Biyernes madayron, nga nakalimot ka human nakakaon. Ingon sila nga atong mag-oferta og rosary sa ato ang panimalay or mosimba ta pagkaugma kung naay makonsensya ta nga nakakaon ta ng Biyernes o niya or mosulta sa Adoration Chapel or maghimot tag mga corporal works of mercy. So muna Kapiliano ang giingon simbahan nga kon nakalimutan niya nakonsensya ka ba kanang murag kanang wa ka nahiluna nga kanang nakakaon kag karne kay wa nimo tuyo di ba? So ingon ana ang buhaton nato unya walay labot Martes, no? Guman man kung nangutan na apil bang Martes, brad, walay labot. Biyernes lang mga Kapiliano. So, diri sa ato ang Archdiocese sa Davao, nagsugod na sad ang Alay Kapwa. So, mag-house to house ang ato mga GSL o mga GKK servant leaders nga mo bisita sa matagbalay nga membro sa GKK aron paghalad og pag-ampo niining Kwaresma o Alay Kapwa, no? So kita usab gi awhag nga kana pinaagi sa Alay Kapwa mo gahin tagamay nga kanang panalapi aron sa ato ang pagtabang sa mga nanginahanglan. So mo nay purpose mga Kapiliano sa Alay Kapwa. Mo bitaw na nga ang ato ang na-save kining gitawag og fasting kung mugasto ka og ginatos ni libo kada adlaw sa pagkaon muna magbawas-bawas tas gasto niya katong atong na tipid ato tong igahin para sa Alay Kapwa para sa mga nanginhanglan naman tay social action ministry sa atong parokya. So mao na mga Kapiliano ang programa sa simbahan diin kita makatabang ato sa uban labi na tong gipanggutom nga wala tawo gipangkaon mga Kapiliano sa ato ang katilingban. So mao na nga karon nga sugdan ang Alay Kapwa gilons ni adtong Domingo ang maong Alay Kapwa mga Kapiliano unya sa matag GKK. So magsugod na magsugod ta hangtod niining Kwaresma magbalay-balay. So hinatunta nga katong mga Kapiliano nato nga maabtan sa inyong balay magpasalamat ta nga maabtan atong balay sa Alay Kapwa kay usa na kada kongrasya mga Kapiliano nga atong pamilya mabisitahan kaning gitawag sa Alay Kapwa. So, hinaut nga dili ta mo balibad, no? Sa ato ang mga GKK servant leaders nga mo bisita sa ato ang mga panimalay aron paghatag pag-ampo nining Alay Kapwa mga Kapiliano, no? So, hinaut ta nga mahimong mabulukon ang atong selebrasyon nining kanang gitawag og Kwaresma. O hinumdumi nga ang kanang katapusan nga semana katong gitawag og Holy Week, no? Kanang padulong na sa kanang katong passion ni Jesus iyahang pasakit, kamatayon ug pagkabanhaw hinaot nga naata sa simbahan naata sa atong tagsa-tagsa ka mga parokya sa mga activities mo participate ta mga Kapiliano. Dili nang panahon sa kasakit sa atong Ginoo kita naa sa dagat naglipay-lipay naa sa kalaag-laag ng mga kanang gitawag og kahimtang, di ba? So habang nagsakit si Kristo dapat ato pod nga sabayan ang iyahang kasakit kun diin si Kristo nagiula ang iyahang kaugalingon anang kanato, di ba? So likayan nato na mga mag-outing anang panahon sa Holy Week atong respetuhon mga Kapiliano ang selebrasyon sa simbahan. So hinaut unta nga kining Kwaresma nga isip usa ka binunyagang Katoliko nga mamahimo nato nga practice nga unahon nato ang Ginoo, unahon nato ang mga selebrasyon na sa simbahan gikan sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo ang nangitag Sabado de Gloria hangtod sa Domingo sa pagkabanhaw nga diin maugid kini ang pinakadako ug pinakasaulugan nato
ang pagabanhaw kay kung way pagabanhaw mga kapilyano kawang ang atong pagtuo o kawang usab ang ilang giwali matud pa ni San Pablo. Mayong gabi Emmanuel Salvacion gikan sa Cagayan de Oro City. Shout out kanimo diha bro. No? Mayong panikay sikay, kumusta ang Cagayan? Wala na ba'y ulan ron? No, mayong gabi sa inyo ha diha. O, salamat kaayo sa ato ang mga kapilyano o sa mga taga Cagayan de Oro, no? Mayong gabi sa inyong tanan, no? So, ngunit mga kapilyano ang giingon diri sa Catechism the Catholic Church diri sa paragraph 2043 ang ikaapat nga sugo sa simbahan o the fourth precept. Ingon diri nga, you shall observe the days of fasting and abstinence established by the church, no? So mo ning giingon sa CCC, you shall observe the days of fasting and abstinence. So mo na nga maningkamot na magkapilyano nga magkasunod ta ani ang abstinence. O sa maning mga abstinence halimbawa sa karne kada Biyernes kinahanglan nga ato jud nang likayan. Fasting dili lamang sa baba kundi ang tanang senses nato, no? Ato nang paningkamutan nga ang atong naandan nga mga gimbuhaton dili unta na nato na bawas-bawasan nato na makapilyano ng mga unsa man halimbawa ng unsa imong ginatan-aw nga dili makapahimaya sa Ginoo. So ato nang likayan labi na sa mga batan-on, no? Labi na kung lahi ang imong kapahinungdan sa sala ng atong mga ipangtan-aw sa cellphone. So ang atong mata o bitaw na makapilyano nga sa simbahan likayan sa ang pagbutang og mga bulak panahon sa Korisma, no? Para ang ato pong mata napoy kanang pagpuasa sa mata sa panan-aw bisan sa mga dekorasyon para pag-abot sa pagkabanhaw natay gamay nga kanang kahinam, natay gamay nga excitement nga naman tungod kay makita nato ang bulak na kay para kining Korisma burang uhaw ta sa mga dekorasyon ana makita ta nga uy, wala man jud kay barog dry man kaayo ang kanang altar. Umikan makapilyano kay mao pud ni ang kanang ma-reflect ang kasakit ni Kristo ni ining panahon sa Kwaresma. Makita pod sa atong mga dekorasyon sa altar nga walay mga bulak. Mo na nga dahon-dahon lang ang ibutang. So ano makapilyano para pag-abot sa kanang gitawag pagkabanhaw diha bungga na bara ang atong mata. Doon na po'y kanang gitawag og fasting mga kapilyano. So tanan atong gipangbuhat, tanan nato nga mga naandan, ato sang bawas-bawasan. So sobra ta kaon, sobra ta inom, no? Ato na siya mga kapilyano paningkamutan ning Korisma alang sa ato ang pagsaulog sa ato ang kaluwasan. Maria Lidina Paymalan Tado, sumayong gabi kanimo astang daghanang star, no? May tatog tinuod tong star kapatid. Gabi sir, brother, God bless ang kanimo. Maria Lidina Palmalan Tado, mayong panikay sikay, no? So salamat sa mga maghatag og stars, no? Thank you kaayo sa inyong pagkamanggihatagon na. No. So kining atong mga stars makapilyano kung ato ning matigom so kuanta mo ni magamit nato sa atong misyon, no? Magamit sa misyon maginagmay bagi labi na sa ato ang mga gitawag og kanang mga gamit para sa ato ang pag misyon sa mga kapilya pagadto sa mga lugar nga doon din kinahanglan ang ato mga pagpaambit, no? So kaning ato ang Facebook na ginagmay nga hatag ni Mita tag 1,000, 2,000 usahay sa duha ka bulan kay isa mo hatag matigom na to ni makapalit tag mga gamit makapilyano labi na laptop o kining cellphone para magamit sa ato ang ministry, no? Ang laptop gyud importante kay plano na to magpalit ta og kanang ng projector nga gamay para sa laptop kay makadto ta sa mga kapilya nga walay mga TV, walay mga projector. So magamit na to sa ato ang kanang ministriya. So sa inyong mga stars, no, sa inyong pag-share, pag-like, dako na kayo ng tabang sa Kapiliano TV. Salamat kayo sa inyong mga friends
nga mo follow sa atong page mga kapiliano sa ginagmayng paagi. So kita mapasalamaton usab sa atong mga kanunay nga nagasuporta og wa gyud ni undang sa pagsuporta kanato, no? Sa ginagmayng paagi mga kapiliano, so maka paambit ang atos atong mga Katoliko mga kaigsunan niya. Nindot kayo tungod kay daghan po mga Katoliko nga nabukka ang ilaha po mga salabutan nga dili na po sila basta-basta nga madala sa mga dingon nato. Ang uban gani ning active kani adto mga Katoliko nga walay pakabana simbahan. Karon daghan na kay Katoliko nga nagasimba matag adlaw Domingo ug ang uban nagpakabana na silang mga kapilya, silang mga jikiki. So muna mga kapiliano nga hinatunta nga damorta nga nakakat-on sa mga pagtulunan sa simbahan, damor pud ta nga mo active sa atong pagtuong Katoliko ug mahimong alagad diha sa atong simbahan. Di ba? So, hinatunta magkapiliano nga papadayonon kita diya sa atong pagtuon o pagsuporta sa simbahan. Matod pa diri sa kining gitawag ikalimang sugo sa atong simbahan sa 2043, paragraph 2043 sa CCC. Ningon dira nga, you shall help to provide for the needs of the church, means that the faithful are obliged to assist with the material needs of the church, each according to his own ability. So, muna magkapiliano ang official teaching simbahan nga, kita mga membro, kita mga pinunyagan, obligado ta nga mosuporta sa mga panginanglan sa ato ang simbahan, labi na sa atong parokya, kung asa ta nasakop. Diba? So, kung ang atong parokya, adon nagipahigayon nga alay kapwa, so kita dito usab mo suporta mga kapiliano, labi na sa atong mga GKK servant leaders nga mo house to house sa mga membro sa ilang GKK, no? So hinaut-unta magkapiliano kay mo na ang giingon diri sa ato ang official nga teaching sa atong pagtuo sa atong simbahang Katoliko, di ba? So ganina daghan kaayo ng react sa ato ang video magkapiliano nga matud akong giingon nga kini bitong ang mga tawo nga mopasalaag sa mga Katoliko nga ilang dalhon silang pagtuo, dili lamang kay sila mo'y nakasala, silang kaugalingon, apan nakadamay pa silang daghang mga tao nga nakasala. No? Muna nga akong giingon nga usahay ang mga nagbisyo, sila ra mo ay kanang silutan, kay sila raman mo ay nagbuhat ani. Pero kanang ikaw bitaw nga mang-recruit ka sa uban, mang-recruit ka sa Katoliko, o niya paghuman imo silang kanang tudluan nga ang Eucharistia dili na mao, ang sakramento sa simbahan nga gitukod ni Kristo dili na mao, dako kay na makapilyanong panamastamas ni Kristo, kay mao kini ang gibili ni Kristo des kalibutan, di ba? Nga makadawat og grasya mat hinumdumi makapilyano nga ang Eucharistia mo ni maghatag kanatong kinabuhi. Naa sa Juan kapitulo 6 bersikulo 51 hangtod 54. Now, kung mao ni maghatag nitong kinabuhi unya tudluan ka nga magdili na tamutog Eucharistia, so dili na magkaroon og kinabuhi. Di ba? So, unsa may tabo? Ikaw nga wa na kamutuo sa Eucharistia, nandamay pa jud ka og daghang mga tao nga dili na nimo patuohon, muna magkapalyano mas delikado pa ka sa tao nga naibisyo. Kay ang naibisyo iya ra gyud tong ang iyahang silot sa iyahang kaugalingon kay iyahamang binuhatan, pero kanang nakasala naka imo pa jung gidamay ang uban, dako kay nang tulubagon magkapilyano. Hinumdumi ang giingon ni Kristo sa iyang simbahan sa 10:16 sa Lucas nga ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako, ug ang nagdawat kaninyo nagdawat kanako. So kung gidawat nato ang simbahan, gidawat usab nato si Kristo. Kung gisalikway nato ang simbahan, gisalikway usab nato si Kristo. Nga naman tungod kay si Kristo mao ang ulo sa simbahan, yung mao iyang lawas. Kolosas 1:18. Unya diha biyad siya magluwas, matud pa sa Efesos 5:23 nga siya mismo mo'y manaluwas sa simbahan nga mo'y ang lawas. Muna bantayan mga kapilyano, tungod kay ang kamatuoran, ang simbahan mao ang haligi o sukuranan sa kamatuoran. Ang simbahan, muna ang simbahan may mutudlo sa tanan mga pagtulunan nga gikan ni Kristo. Masinulat man na sa Biblia o sa mga sagradong tradisyon nga gipraktis ng daan sa una pa. Ang simbahan mao'y mo pasabot, dunay otoridad nga mao'y mo pasabot alang sa kahiusahan o
dili magkabahin-bahin. Mayong gabi kay Phil Balbes, no? Watching from Butuan, mayong gabi. May panikay sikay diha igsuon sa Butuan City. Mayong gabi diha sa tanang taga Butuanon, no? So, muna magkapiliano nga importante kaayo nga muangklat ta perminti ni Kristo diha sa iyahang simbahan. Ulo ug ang lawas, no? Si Kristo niingon sa John chapter 14 verse 6 chapter 6 nga John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Unya kung si Kristo di ay maong ulo sa simbahan nga mayang lawas, Kolosas 1:18, sa ato pa ang iyang lawas usab mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Nganong nahimong kamatuoran, umikan kay si San Pablo nag-ingon sa 1 Timoteo 3:15 nga ang simbahan ang haligig patukoranan sa kamatuoran. Ngano ang simbahan maghatag og kinabuhi tungod kay naa diha ang Eucharistia nga maghatag kanatong kinabuhi sumala sa Juan 6:51 hangtod 54. So muna makapiliano nga si Kristo ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Si Kristo na ulo ug ang simbahan mo yang lawas mao pod ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. So mangita gikas tinuod nga simbahan o lawas ni Kristo. May gabi kay Buboy Ricamadas, no? May gabi kanimo bro, Ricamadas, shout out. Mayong padikay sikay diha. So mo na man kapilian no ngang kamatuoran, no? Nga usahay dalhon o birahon gyud tangad to sa kanang pagdili pagtuo sa Eucharistia apan himan nga ang Eucharistia maoy naghatag kanatong kinabuhi. So, lisod magkapiliano kung human nimo nga gi-embrace ang simbahan, human nimo gikaon si Kristo nga naghatag nimo kinabuhi, unya pagkahuman ning hawa ka sa simbahan, imong gisalikway ang simbahan, imong gisalikway ang naghatag og kinabuhi, muna nga mamalandong ta mga kapiliano. O bitaw daghan kaayo hinumdumi si Pastor Scott Han usa ka brilliant Protestant. Pero tungod sa iyang pagtuon sa Eucharistia, writer pa gina sa Protestante, theologian pa gina siya. Pero unsay nahitabo, nabalik siya sa Katoliko, gumikan kasi ang kamatuoran, imbes kay iya hangit istudyuhan ang Eucharistia, namor hinuon nga nakonbinsi siya na ang Eucharistia tinuod dili simbolo. O ang Eucharistia mao'y maghatag og kinabuhi og ang pari mao'y gihatagan og otoridad nga way putol nga pagpandong gikan sa apostoles. Kay kung ato basahon ng Acts chapter 13 verse 1 to 3 nga dili pinaagi sa mga pagpandong kanila, no? Kay di man ka makahimo sa imong ministriya kung dili ka pinandungan sa mga apostoles. So doon nagay pagpandong, so way putol ang mga kaparian karon nga pinandungan, no? Kung imong iatras ang nagpandong nila kinsay nagpandong hantod mobalik kina ngadto sa unang siglo magkapiliano sa mga apostoles. Pero kining mga pastor magkapiliano nga nagwali-wali karon sa nangbuto sa mga 16th century, labi na ni mga 19th century na nanungha, asa man ang ilang connection? Wala di connection ug walay nagpandong nila. Inumdumi magkapiliano sa Gis 15 sa Roma nga walay kundili ka pwede nga magwali kundili ka gipadala. Kailangan na sending forth. Di ka pwede nga manguna sa katawhan sa Dios kung walay nagpandong nimo, kailangan ipadala. Munay bantayan kung kinsa nagpadala ani mga tawhan ng kusog kaayo, mubasag Biblia, magwalig Biblia, pero sila rapod ang nagbasag nagsabot makapiliano. Walay kanang gitawag og otoridad, walay sending forth, walay pagpandong gikan sa mga apostoles. Arman Lopez Menyosa, mayong gabi bro. Amen. No? Salamat kaayo. Si Carmi Ling, good evening bro. Shout out bro. Kapatid, mayong gabi diha. Carmi Ling, mayong panikay sikay. Si Buboy Ricamada, salamat bro sa Word of God. Thank you sa bro sa imong pag-share og mayong gabi sa inyong tanan. So, muna magkapiliano ang ato lang gitubag, ang gitawag og pangutana kaganina nga pwede ka ng kuan ba daw apil bang Martes sa bawal pagkaog karne, dili Biyernes lang. Kanang na ay tinuuhan nga di mo kaog Martes ug Biyernes mga kuan na bro, mga occultism, kanang mga tambalan bitaw. Kanang mga tambalan, kanang na ay mga habak-habak anting-anting
dili na sila mukaon og karne Martes ug Biyernes. Ayaw og sunod anak kay dili na sa Katolik ng mga okultism, mga tambalan. Ang hugot nga gipasidan-an ang katawhan sa simbahang Katoliko, ang mga binunyagan nga dili ta modangop anang mga espiritista. Nana sa atong 2116 sa CCC, no, klaro kaayo, all forms of divination are to be rejected. Unsa man na kanang mga dunay mga anting-anting tanan, no, daghan diha, basahan na ang 2116 sa CCC mga kapilyano, no. Kanya kining mga tambalan do na sila mga tulumanon pod, makisabay pod sila panahon sa Kwaresma. So dili na to ikatingala mga kapilyano nga bisan sa si Kristo nga dito sa kamingawan, no, wa gyud siya lungipod sa yawa. So musabay-sabay gyud ang yawa kung asa si Kristo. Muna kung unsay selebrasyon ni Kristo sa iyang simbahan, na apoy selebrasyon ang yawa nga mo iya mga sumusunod. Ano? Bantay kay kanang mga gahom-gahom sa mga espiritista, dili na Espiritu Santo mga kapilyano nga gibili ni Kristo sa iyang simbahan. No, bantay, no? Dili ta ayaw isugal ang ato ang kalag. Diri ta sa sakramento sa simbahan nga mao gitukod ni Kristo. Kay aron ta makadawat sa grasya. Di ba? So, muna bantayan kay daghan kaayo mga napukan ngadto sa kanang gitawag og kasalanan gumikan sa ming-inggit sila anang mga dili mao, no, dili iyas Ginoo, dili Espiritu Santo, mga espiritu tonto na sila. Apa mayong gabi diha bro. Oh, maayong gabi, salamat sa imong pagpasabot. Watching from Chili Mini Mart. Oh, Chili Mini Mart. No, diha sa Talisay, diri sa Lapanday, mga kapilyano. Na diha ang magwan mo, mag-grocery mo, daghan kay diha nga mga baligya sa Chili Mart o Mini Mart, no? Maayong gabi diha, bro. Uban sa imong banay diha, salamat kaayo sa makanunayon pagsuporta sa aton GKK. Way puas nga paghatag sa imuhang inyuhang mga kanang prayer, financial, spiritual nga bahin. So daghan, no, grabe ang support. Salamat kaayo ban sa imong pamilya. So mga kapilyano, no, salamat kaayo. Agi lang ko sa inyuhang wall kadali, agi pagtimbaya sa atong mga kapilyano karong orasa, no. So salamat kayo sa inyong pag-uban kanako og dalaygon ang Dios ayong gabi sa tanan o ginumduman kanunay tatak kapilyano sa simbahan ni Kristo mo serbisyo. God bless everyone. Amping